Pola tayo manok. Aw. Kani? Kani. Ito luto. O sa sili man na. Sili lagi. O sa bukid mo, di magkibaw. Sili bitaw. Hap, buta me? Buta na mo semua. Buta? Sili lagi na yo. Unsaon gali na? Tortahon ko no. Tortahon sili. Puro gimuyabag duha. Sili tortahon? Torta. Sigihan mo kong saway. Anong sig saway-saway? Puno ulog-ulog. Oh, sus na po na. Sus! Abaw na po. Nagisa tag sili. Mag-sus po tag sili. Unsa? Sus! Kaya bag naman imo. Lawan sa tawo ka lison sila gutok siguro gid. Ang sili butangan mo sili. Kaya mo kay bawa na. Kani mo sabi ta pag ganang lisuaron. So grabe mo pa ang kanang kalbaryo na mo wa pa ginib. Kansa ka mo humang kalbaryo ha. Siyempre, puro ni sili, brad. Sawan gapon yun. Lami di ay. Pulos na sili kadugan. Ang galing, ang galing. Grabe yung trip na magkin lagi na mayo kin. Tabang nar. Saan yung pus-pus mo? Asa na si Marcin ta? Ha? Ano, Saan dati? yung pus-pus mo rin? Ato tripan. Sumna na mo. Lutoon. Gusto mo magluto? Basta lutoon. Ay, tingwaling ako. Torta ko no. Torta ko. Bitaw. Bitaw. Tortahon tani. Asam karon ng usa. Tawga. Kuko Martin. Grabe na Kuko Martin. Bidat ola. La! Ay! Ano ba? Putre o mag... Nga ito ba? Ah, gikara mo ko siya. Hindi ka siya siya. Ano ba? Ano yung pabor? Kaya na ko rin. Kusa to. Tail sa manok. Kusa to. Luto tag balik. Ano na? Sige lang. Di ka kaya tail sa manok. Pola kayo. Mag-vlog ta. Balingkod. Mag-vlog ta. Pola tail sa manok. Aw. Kani? Kani. Ito luto. O sa Hoy, sili man na. Sili lagi. Kusa bukid mo. Di magkibaw. Sili bitaw. Hap, buta me? Buta na mo semua. Buta? Sili lagi na yo. Unsaon gali na? Ah, buta na usa na loyo sa. Wale. Kusa rin. Wale. Tortahon ko no. Tortahon sili. Puro gimuyabag duha. Sili tortahon? Torta. Ay pala. Kay content eh. Ay. Oh. Ay. Siya ibuot sa content. Bago na niya. Oh, loto! Gikan na biyabas, gika! Biyabas na gikan! Kuni na pikas, way katbag. Ano po, sama daw, biyabas gikan! Oy. Eh. Content. Way balibaray oh. Way balibaray. Torta nga sili. Layo dugay kay gwato patag tambungan. O sige mo ko kagyaw-yaw na sili. Karon, wala lagi karne, puro sila sili. Pero di na muno mo yaw. Wala lagi doktor. Ayun no, yan naman na eh. Pero gisa lang, asa na to daan sila para matang taning hang. Sige. Sige! Gagawin. Mga gan! Musukor ko sa challenge, sige! Dasa mo! Grabe, sure bitawan. Lagi ni sili ato. Grabe, baho pa na ng Lisbon, oy! Sili mo. Mana sili ako. Sukar. Mga gan! Dasa mo! Kaya ito na mi! Sa di pa din mi magpadayon sa among vlog. Pasalamat mi sa Graceland Embroidery sa naghatag sa amo ang jersey. That's right, baby! Grabe, ligo na niyo! Lamig quality ba? Ligo siya, mamahog! Ligo na niyo, gahig ka naman! Mo? Napay! Kanatay mo di. Andak ko to di. Hindi mo pinakligo. Oh, bitaw. Ano yung mo makita? Gichuchoy mo ka ng ilang Oh. Salamat tayo sa Graceland Embroidery. Salamat! Maayos po sila graphic artist na. Outpick check! Outpick check. Naong stick! Og daghan dayong salamat ni Sir Alan Campo og ni Ma'am Grace Campo. Ay, salamat kayo, salamat kayo! O sa gusto magpabuhat og jersey day sa Graceland Embroidery. Nahar sila sa Taytay, Capital, Tiangge, San Juan, Taytay, Rizal. Oh, nara niya! Sa mga bisdak na naada sa Taytay, Rizal, diha na mo ilang Ma'am Grace Campo. Oh, kay Legon kayo. Oh, kay Legon kayo jersey, oh. Ay! Ma'am, salamat kayo sa short, mama! Salamat ka, ma'am. Legon po kayo mga short, ma'am. Kaya may short din mo, ha? Tara, oh. Grabe na pag yun ang short pa mo. Okay, salamat, ma'am. Pre, lutuan na, pre. Ha? Lutuan na ba? Tulutuan na kayo, ibuham lang kuhan, kuntit-kuntit? Hindi ba? Lutuan na. Lutuan ka na! Kay vlog mo na. Ano nga na ba ito? Sugot-sugot, yap?
Luto na! Di pa dikunti gamiyon. Wala po suto yun eh! Gabi na nabang hangan eh! Lagi na magdahay. Kapiliyo! Ito tayo gidawat na dahil nanay mo dayan. Ay, saan? Muna mo naglubot. Di ko babawat. Sana mag... Sana tayo, nakadugay yan eh. Atong show atong kuwang, una-una, sili na gigi ko na to. Sige mo nagyayaw. Wala na taga-gluto. Ibawan pa gusto mo sili na Demonyo gluto na to. Dumin nyo yung luto, hindi. Enter na ka. At least, lami. Pagati mo na rin ka. Matay lami. Kasuway pagkaktimon nyo lami yun. Tumagali. Lami kay kaon, pait kay kahuman. Kana. Very good na, very good. Pare. Ay, si kusukukot. Gwapo bita ka, may bita ka kamang luto. Diba? So di ba ako gwapo? Di ko talaga ko lutoon. Gapo. Mga dyan! Mag-mixing ako! Gagamatin! Ang madik sarap! Madik sarap! Alright! Sunod, gini sa mix! Gini sa mix! Kana! Sunod, black pepper! Black pepper! Kana! Sunod, oyster sauce! Oyster sauce! Ha? Sunod! Palagog! Tugpo lang na nga! Karob, pagluto na gwapo. Swerte ka! Guman! Alias, ang goyo. Okay na, gwapo. Kumatin! Akong ginipodoon na yun. Harina, ako kumatin! Harina! So, Ayaw, kinatan. Ako sa, gan ba? Sunod! Crispy fry! crispy fry! That's right! Sunod, itlog! Ano? Tupad ang Eat! unggoy ba? Ilis mo nun. Guman, mixing! Hanga na po taglangit niya, be. Maghanga na sa taglangit, ano eh. Gawas ikaw! Ano kakumbutan? Kakumarte. Ha? Ikaw, ha? Utong na! Ikaw gawas! Pumanag yun! Pagkaon. Gara ka ito ganina. Sigihan mo kong saway. Yan ang saway-saway. Puno na bre. Oh, sus na po na. Sus! Abaw na po na. Lagi sa tagsili. Mag-sus po tagsili. Kanero. Umigo ron, yaw-yaw. Kita ito kalibutan. Kato sige na mamantag na una. Karon kalibutan. Kita ano naman. Limang ka. Amabaw na po na. Ilan na bawa. Ito grabe alis nga bro. Again! Mag-cooking show na ko! Pwede ka! Kukuman na, sige nga na. So sige, magkakakumatin. Sir! Kumatin! Tortang sili! Kuratan ka bro! Ayaw kurat-kurat bro! Amigo ni mo bro. Good. Buod bitaw. Good ka na. Again! Atong pareho na! Wow! Again! Sampi na! Wow! Kukumartin! Isaw kukumartin! Dali! Ala, grabe mo lang. Ano lang ka ba? Ay, magbuhat ito. Ano ba yung lutuan mo, Day? Asus na na. Usa? Sos! Kaya bag naman mo! Buhat mo kong sos. Mayabag na naman buhat ang sos. Pre, nagdudang yung ana. Kaya bag naman yun mo, Day! Saman! Ang sila yung buhatan mo, Kwan? Hala, sa iyo po sa niyo. Madugay na nagtin, wala kita tarong uto ka lagyan. Hindi naman kita tarong uto. Hindi, lagi kagalito ka. Hindi lagi ka kalito ka niya. Yung sabto ka lison, siya kagutok, siguro gin. Ang sili, butangan mo sili. Kaya mo kay bawa na. Kene, musado ito pag ganang lisuaron. So gabi mo pa, ang kanang kalbaryo na mo, wapag ginib. Kalsa ka mo humang kalbaryo, ha? Ngagaw, ato ng budbura ng silig hapon. Silig na. Agaw! Etay na! Taksan ko, be. Eating nagsili. Grabe naman. Bukang sili. Bukang ko. Puro ni sili brad. Ana aon. Buwas ang. Tunduk tayo mga pon di ay. Sawan gapon yun. Lamig di ay! Tiga mata na. Tigang mata.
Ikaw ka Martin. Taghang mamong nilang trip. Pulos na gid sili kadugan. Mura talong eh. Ahap naman. Basta taon. Boy, lihay eh. Na ba kayo lihay ah? Puro sili ala kam. Ala oy. Ang hilab tiyan. Ala oy. Doon ta. Mayuan man. Init ka dah. Sugod na. Wala po tinawa. Ungkag. Ang gamday, mahal mo rin kaon boss ninyo. Kabos mo. Basta tamaran. Agoy. Niang ko na. Grabe. Ini paborito. Grabe, tangasa pa si Grino. Ano sa sini magalibag-limbag dia orang. Patol. Salah. Kaduhan ng patol kau. Tabang nar. Hot dog pero sige gakop. Grabe ang trip na. Ang galing, ang galing. Grabe yung trip na magkindiragin na mayokin. Ang gaji. Buwag ka na. Ang lakang mo. Grabe kang amunga rin pa. Ay, mo doon. Bisa, balik. Ay, lanjut. Mana? Baso ba? Baso ba? Kayo. Dakajan. Alam mga gaon, mana mga tambal na sedok na horot panagan? Mga gaon, wana lidik na. Wow! Ang gawat ng patol. Atay tabuha. Sabi kan, ini ni buat tambang. Yang Rizal. Grabe magtangan tagbuot ay. Og di ka kumot-buok pa na. Udi. Lindot tagbila Dewan man na po. Nalaman na. Naliw ka man na po. Ay, ko na. Suwa kaya hahapos yan. Og shoutout lang ko sa pharmacist og sa mga guwapang tindera sa Leia Pharmacist Tambongon. Shoutout! Og shoutout ko ni JR Plasco, Tabang Nurse! Shoutout! Og shoutout ko sa Graceland Embroidery. Oh, shoutout! Oh, salamat ma'am. Sir Alan Campo, Gris Campo, salamat kayo. Shoutout ka Doc Kirk Cadenas. Shoutout! Shoutout ni Norske Amentaro. Shoutout! ko rin Cindy Arnado. Salamat sa pinaskuhan. Shoutout! Shoutout! Ilaysan lang kanog bere lang bugas te. Oh, shout out tayo sa itong mga gaon. Jojo Sabanal. Shoutout! Gina Valdizamo Cornelio. Shoutout! J. Menis Gimadil. Shoutout! Shout out from Cotabato City. Shoutout! Joan Mark Buenafe Salazar. Shoutout! Onads Castrobayo Shoutout! from Danao City. Shoutout! Fresnel Acumabig Divino. Shoutout! Emilio Lapas Ruben Laura. Shoutout! Dora Lex Sidlix. Shoutout! Shout out ko no, watching from Tacloban City. Shoutout! Roy Cabigas Abatol from Davao City. Shoutout! Ligaspi Clifford. Shoutout! Lloyd Apaw Akas. Shoutout! James Calidio Ilaida. Shoutout! Crisel Bagayas Gray. Shoutout! Ricky de Gamak Barborana from Panabo City. Shoutout! Maribik Garing. Shoutout! Boss Rone Pistaño. Shoutout! Watching from San Remio, Bangkasan, San Remio, Cebu. Shoutout! Ram Albarico Pirater. Shoutout! Shout out mga gaon, Joven family, Pipito family, Incabo family from Zamboanga del Sur. Shoutout!
Janda Click from Shout- Toril, Davao City. Shout out! Christine Barita. Shout out! Nolram Light Silik. Shout out! Nanil Sasib. Shout out! Mark Contaveros Pilicano. Shout out! Shane Ritis Dasigan. Shout out! Dulce Esteban. Shout out! Shout out ang mga agan Esteban family and Francisco family from Bantayan Island. Shout out! Mark Tahimik Lang Dasigan. Shout out! Vince Iron Menosa, shout out again from Bukidnon. Shout out! Carl M. Apaso. Shout out! Archangel Gab. Shout out! Sawa pa man sa tao diya, comment lang mo ko to. Sana all.